higugmanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rizel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Tadhana. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Rizel. Junjun, Mao na tinuod, Sil. Dugay na akong nakagusto nimo. O karon pa ko nakaigayon sa pagsulti nimo ini. May paglaom ka ko, Sil? baka konsad kaayo ko kun moingon ko nga wa ko makagusto nimo, Jun. Unsay but mo ipasabot, Sil? May pagbati sad ko nimo, Jun. Tinuod, Sil? O lagi. Kung mao na, kita na. O, Jun. Ako na kagisugot. Salamat, Sil. Tinuod, Sil, nga uyab na mo ni Junjun. O, Ton. Kisa may nagsulti nimo? Si Junjun. Nakita mo mi ha. Ihayan Junjun eh. Naunhan man ko. Ha? Unsi na unhan ba, uy? Dugaram kong nakagusto ni mo, Sil. Pero wala ko makahigayon sa pagpanguyab ni mo. Ay, maon na. Hinay man kaayo kagod. O, tanawan na unhan na hinuun ka. Mauligi. Sige lang. Maghuwat lang ko kung magbuwag mo. Unsa? Basta gang, Kitsa yung kitawag ugang. ikaw good. Napadaylain. Nganong naggang man ka na ako? Ganalang kong mutawag ni mo gang. Unsa man. Maon na atong tawagan na ron? Gang? Yes, gang. Okay, sige. Maon na atong tawagan na gang. I love you, gang. I love you too, gang. Naon sa manang naong nimo nga gool man kaayo ka. Magkalagyo na tayo ni gang. Ha? Nga naman, gang? Dadon ko sa akong igsoon sa Cebu. Magunsa man ka dito. Asodlon ko niyag trabaho sa akong igsoon. Uy, kun mauna, magkalagyo day tayo ni. O gang, Oo niya, dili na ka mo parik din gang. ubalik pa ko gang, pero o palagi ko may baho kung kanong sasad. Mao pa? May number man ka na ako. Magtawagan na ilang ta, ha? Sige, gang. Ayaw ba pangitaglaing dito, ha? Di gina mahitabo, gang. Kay love, takay ka. Salamat, gang. Mauri nga gool kay nang naong nimo. Kay nilarga na di sa Cebu si Junjun. O, day. Ay lang gulgul niya, Zil. Niabi daw ko. Tuntun. Basta di na ganay magpakabana si Junjun ni mo, Zil. Niara ko, ha? Tuntun. Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta naman ka diha, gang? Okay na, gang. Ikaw, kumusta naman ka diha? Niya, kalis Ginoo, nakatrabaho na taon. Maayo hinoon, gang. Amping permi diha. Ikaw, sad. Pag-amping ba diha permi, ha? Day, nagkita ba mi ni magpapa ni mo gahapon? Kay niuli man ko sa ato. Unya, day. O sa may balita? Kanus ako no kamunduaw nila, uy. Kay dugay-dugay na biya kang wa makauli dito sa ato. Basig karong hapon, day. Mupauli ko sa ato kay wa may trabaho ugma. Mukuyog ko ni mo, be. Ha? Ngano mo kuyog man ka? Ganahala ko nga makaato og laing lugar. Sige na ba, Zil? Pakuyog ako sa inyo. Oh. Sige na lang, good. Sige. Pangandam kay mga tutas amo. Yes! Ay, salamat intahon nga nakahuna-huna nakagduaw na mo dinhi, anak. Mingaw na kayo minimo dayo eh. Ako sad pa. Gimingaw, nagad kaayo ko ninyo din he. Hapit na magug kang dili mo uli dinhi sa ato. Maayo gani kay nakita na mo sila ni.
Mo tong among gitugon nga paduawon ka dinhi. Pasensya na gid mo, ma, ha? Pa? Saon nga, busy magagos trabaho, good? Si Tonton di ay kauban ako sa trabaho. Mayong adlaw, noy. Kau ba sa trabaho o imong uyab? Uyab ni Rizal, noy. Unsay uyab ko to? Hello, Marcel. Sa madugay na mong uyab sa kuwanak? Dili may uyab ni Tonton pa, uy. Inom na kita, parusuti ka ron. Oh. Sumaybot pasabot na yung pagdadaan mong laki din sa ato. Kunin mo uyab. Dili lagi may uyab pa. Ay kung pakawawi sa itong masilingan, ha? Pero, Suman, Noy? tinuod yung imuas ko anak o binuang lang ni? Oo, noy. Tininood ng ako ni Rizal. Kung maura, dadaang mo mangirikanan din eh. Araw sabutan na mo ang iyong kasal. Dili lagi intahon may uyab ni Tonton pa. Ay kung pakawawi, Harisel. Tawawan ko sa musilingan, ha? Kana kay nagdadaka og lalaki din eh. Imo ginang uyab. Huwag ka siguro mabdus na ka. Maong paniha ang imong magirikanan do, ha? Tonton, araw sabutan na mo ang iyong kasal. Sa katapusan. As... Kapait kong kahimtang. Nakiguban ko sa lalaki nga. Bisag ka may wakoy kugma. Oh. Uy, hala. Si Junjun maning nanubag. Hello, Jun. Tinuod ba niya akong nabalitaan? Nga minyo na ka ni Tonton? Oh, Jun. Anong imo manigitulat na ako, Sil? Jun, pasahilo ako. Saan ni Tonton ang tanan? Kaya gipatuo si Papa nga uyab mi. O gipugos ko ni Papa pagpakasal ni Tonton. Kinuo. Maong pasahilo ako, Jun. Dili lagi tingali taagay sa usag-usa. Rizal, Pagita na lang og babae ka para yun ni mo. Kaya dili naman hitabo ka magkadayon na kay Minyo na ko. Rizal. Lain sa kong tipati. Day! Day! Saan ka? Lain kayo akong tipati. Lain kayo ang akong kuto-kuto. Giluod ko. Uy! Basig mabdos na ka. Ha? Tara, magpa-check up taron. Ato ginim klaro. Yes! Nalipay kang mabdos na ko. Oo, lipay kay ko, day. Pagingon sa doktor nga, mabdos na ka. Unsay akong kaugmaon uban ni mo, Ton. Day, akong isaadi mo nga, dili ka magbahay nga, nahimo ko ni mong bana. Ang kuno na ko, dako kay kugsaan ni mo, kay akong gipatuwang ni mong amahan nga, uyab ta. Ug may hinungdan nga, gipakasal ta. Love ta lang kayo ka, Rizal. Mga ako itong gibuhat. Tonton. Higubaan lang ko, day. Kay dili ka magmahay. Mahimo kong buutan nga bana, ug amahan sa atong mga anak. Tonton. Sa hindi inaasahan, may minsan lang na nandutong. Sa sinugdan, wag yung gugma ni Tonton. Pero sa gipakita niyang kaayo o sa iyang pagpangga nako, nakaton ako sa pagigugma niya. Karon, may duha na may kaanak.
Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka to mga hikalang kaagi ni Rizel nga tagagihol nga ni Gross Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan. Dadahana. Di pa patulang ang paghilag at kanluran. Ikaw ang Tatak RMN